Maayong adlaw kanatong tanan. Malipayon ug mapasalamaton kitang tanan nga nagatigom karong adlaw aron sa pagsailog sa kapistahan sa tumuhay nga patron si San Isidro Labrador dinhi sa San Isidro Labrador Parish, Villaflor. Si San Isidro usa ka ehemplo sa pagkamainampuon, mapainobsanon ug kugihan nga mag-uuma nga naghatag og dungog sa Ginoo, pinaagi sa matinud-anong pag-alagad o pagtrabaho, hinaot nga pinaagi sa iyang panabang o pag-ampo, mapanalanginan ang atong tagsatagsa ka pamilya, panginabuhian o komunidad. Sa pagsugod ni ining balaang misa, atong andamon ang atong kasing-kasing o gunahona o ipadangat nato sa Ginoo ang atong mga pagpasalamat ug mga pag-ampo. Busa uban sa dakong pagtuog kalipay, ato nang suban ang balaang misa sa kapistahan ni San Isidro Labrador pinaagi sa awit sa pasinang awit. Ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Dakilain ang kanyang ngalan, purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Nilikha niya ang langit at lupa, nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga ista't ibon, mga gubat at karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Ang lahat ng ligaya ay mabuti, pinagyaman niya ng lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Nilalang ng Panginoon ang tao sa sarili niyang larawan. Nilalang niya ang sangkatauhan, binigyan niya ng kalayaan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Kahit nagkasala ang tao, minahal niya ng lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman.
tapat kailanman. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Nilikha niya ang langit at lupa, nilikha niya ang araw at buwan, nilikha niya ang mga isda at ibon, mga gubat at karagatan. Tunay siyang banal at dakila, purihin ang kanyang ngalan. Ang lahat ng nilikha niya ay mabuti, pinagyaman niya ng lubusan. Purihin ninyo ang Panginoon, dakilain ang kanyang ngalan. Purihin siya ay awitan at papurihan magpakailanman. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. Mga igsoon, maing buntag natong tanan, advance happy fiesta, atong pakpakan ng Ginoo ang atong patron, San Isidro Labrador. Nindot kayo ang atong simbahan, bisan kung wala pa mahuman. Hinaot nga sulod sa 20 ka tuig, kini mahuman. Atong iampo ang ato nga Ginoo, ato iampo sa Ginoo nga unta kini paghatabangan gayud niya sa iyang panalangin. O busa sa ato usab nga mga kakapoy ug kalisod, ato karong ihalad nining atong pagsaulog sa piyesta, sa bispera sa piyesta ni San Isidro Labrador dinhi sa inyong sa lugar dinhi sa Villaflor. Ug busa aron maandam kita nga magasaulog nining santos nga misa, ato karon nga hinulsolan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas sa kugdako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anong kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kalain sa iyang mga tao, dinhi sa iyo
Magampo kita. O Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan imuha, o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo, pinagi sa pagatiman sa mga hatag na naglibot kanamo. Itugot nga ang panig-ingnan ni San Isidro Labrador, magadasig kanamo sa pagpakig-ambit, sa among makaon uban sa mga gigutom, ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod ug atong isunod ang mga pagbasa. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay migikan si Pablo og miagi sa kayutaan sa Galicia ug Phrygia. Ug gidasig niya ang tanang mga magtotoo. May usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos taga Alejandria, miadto sa Efeso. Maayo siyang musulti ug batid sa kasulatan, na matuto siya sa pagtulunan sa Ginoo. Ug sa dakong kadasig, nagsulti siya og nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon, ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. Misulti siya nga maisugon didto sa sinaguga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila, gidala nila sa Apolos ang sa ilang balay o gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Sa dihang mihukom si Apollo pag-adto sa Grisya, ang mga magtotoo sa Efeso mibulig kaniya pinaagi sa pagsulat ngadto sa mga kaigsuunan sa Grisya aron siya dawato nila. Pag-abot niya nakatabang siya dako sa mga tawo nga tungod sa grasya sa Dios nahimong mga magtotoo. Gilupig niya sa lantugi ang mga Hudiyo, pinaagi sa malig-on niyang mga katarungan nga matuod gikan sa kasulatan nga si Hesus mao ang Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Diyos mitindog, ang iyang mga kaaway nagatibulag, ug sila nga nagdumot kaniya nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso gipalid, mausab sila, ingon sa talo nga milanay, at tubangan sa kalayo. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at tubangan sa Dios. Naglipay sila ug nagsadya. Awiti ang Diyos, awitig pagdaig ang iyang ngalan.
ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay sa iyang atubangan. Awiti ang Diyos o gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga ilog, tigpanalipod sa mga balog. Mao ang Diyos diya sa iyang balaang puluyanan. Ang Diyos naghatag og puluyanan sa mga biniyaan. Gipagulan niya ang mga binalanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Diyos o mga gingharian sa yuta. Palihog manindo. Alleluia, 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 alleluia. Your words, O Lord, give joy to my heart. Your teaching is light to my eyes. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagmantala sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, inigabot niya atong adlawa, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo. Ang amahan mohatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisan unsa sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Gisulti ko kini kaninyo pinagig mga sambingay. Apan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay, kundili mosulti ako kaninyo mahitungod sa amahan sa yanong mga pulong. Inigabot niya itong adlawa, mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan. Ug ako dili moingon nga ako mao'y mangayo alang kaninyo, kaya nga amahan mismo nahigugmaman kaninyo. Nahigugma siya kaninyo kay nahigugmaman kamo kanako ug nagtuo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan
o mianhi sa kalibutan, ug karon mobiya ako sa kalibutan ug mobalik sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo, pabiling sa pagtindog. Paliw, pamintod. Sa ato nga Bikaryo General sa Archdiocese sa Osamis, Monsignor Boy Naron Jr., sa ato nga Kura Paroko dinhi sa atong parokya ni San Isidro Labrador sa Villaflor, Oroqueta City, Father Andel Jan Baran, sa mga kaparian nga nakaron dinhi, sa ato usab nga overall coordinator sa PPC, si Mr. Joselito Balaris, sa ato nga mga lay ministers nga nakaron dinhi, sa mga JSK leaders, sa tanan nga mga opisyalis sa ato nga parokya, natong tanan advance happy fiesta, atong pakpakan ng Ginoo ug ang atong patron San Isidro Labrador. Bisan ingon niini ang atong simbahan, pero naghatag kini natong kalipay tungod kay kini bunga man sa ato nga mga pagbudlay. Atong nakita ang ato nga mga gihatag, atong nakita ang ato nga gipaambit, ug mao kini ang gihisgutan sa unang pagbasa. Ang unang pagbasa nga gikutlo sa mga buhat sa mga apostoles, gahisgot gayud ang pagtinabangay, dili lang sa pagsabwag sa mayong balita, dili lang ang pagproklamar sa ebanghelyo, kundi ang pagtinabangay aron gayud maugmad ang maong pagtuo. Ug usa sa mga pamaagi aron maugmad ang pagtuo, mao man gayud ang lugar diin ang katawhan magkatapok aron magampo. Busa, salamat ninyo na binagayod ni Father Andel Jan Baran sa iyang pagpaningkamot sa akong pagbisita dinhi. Pusti pa ang akong nakita, pero karon ato nang nakita nga doon na nagyoy kalambuan sa mao nga simbahan. Busa atong pakpakan ng Ginoo ug ang atong patron San Isidro Labrador. Ang ako ragyod nga ikasulti mao nga padayon kitang magtinabangay ang atong gugma, atong mapakita pinaagi sa atong sakripisyo, ug kini mao unya ang istoryahan sa ato nga mga apo. Inigkawala na nato ang atong mga apo, mo istorya niya gyud nga ang ilang mga mama, ang ilang mga apuhan kanunay gayud nga mitabang aron mapabarog kining maong simbahan. Busa salamat kayo ninyo, ipadayon ang ato nga pagtinabangay kay kini pakita man sa ato nga pagka tinuod gayud nga magtotoo. Sa atong ebanghelyo karon si Jesus miingon, pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Mao na nga ato gyud iampo pirmi nga mahuman gyud ning atong simbahan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Mao man kini ang atong pamaagi aron kita makapakita sa atong pagtuo. Muna nga sa ato nga pag-ampo atong pangayoon sa Ginoo, atong pangayoon kaniya nga unta iyang hatagan ang ato nga mga gipangayo, og matud pa sa ebanghelyo, pangayo aron mahingpit ang inyong kalipay. Kining pulonga ni Hesus dulo sab kaayo sa kinabuhi ni San Isidro Labrador. Siya usa lamang ka ordinaryong mag-uuma, walay taas nga posisyon, walay daghang bahandi, walay bantugang edukasyon, apan nahimo siyang balaan tungod sa iyang pagtuo, kakugi ug pag-ampo. Hindot kay gisulti no, nahimo siyang balaan bisan siya kabus, pinaagi sa iyang pagtuo, kakugi ug pag-ampo. Mao na nga
atong paningkamutan nga ato yung huptan ang ligon nga pagtuo, ato pong huptan ang kakugi, ato pong huptan ang atong pagka-maampuon. Ang kinabuhi sa mag-uuma dili sayon, adunay kainit sa adlaw, kakapoy sa lawas, kakulang sa ani usahay, o kahadlok sa bagyo o hulaw. Daghang higayon nga puno sa kabalaka o kasubo ang ilang pagpangbudlay. Apan sama sa gingon ni Hesus, ang kasubo mamahimong kalipay kung ang tanan itugyan ngadto sa Dios. Atong pangayoon ngadto sa atong Ginoo kay pinagi sa atong pagpangayo kung kini hatagan sa iyang bendisyon, mahingpit usab ang atong kalipay. Si San Isidro Labrador nagtudlo kanato nga ang trabaho dili lamang pagpanginabuhi kundi usa-usab ka pamaagi sa pag-alagad sa Dios. Bisan nagtrabaho siya sa umahan, wala niya kalimti ang pag-ampo. Sa tradisyon, giingon nga una siyang mutambong sa misa sa dili pa muadto sa uma. Sa to pa diay dula gyud siya'y koneksyon sa Ginoo. Kada adlaw ang iya nga kinabuhi anaa gayud sa pagpangamuyo, anaa gayud sa iya nga pag-ampo, ugani siya muadto man gayud sa simbahan aron siya mudawat sa buhing lawas ug dugo sa atong Ginoo. Ug tungod sa iyang dakong pagsalig sa Dios, gipanalanginan usab ang iyang trabaho. Mga ginikanan, usa kini kapagtulunan nga gihatag ni San Isidro Labrador nga ato gayong ibutang ang Ginoo dinha sa ato nga panimalay isip sentro sa atong banay. Importante kaayo nga anaa gayud ang pag-ampo, importante kaayo nga anaa gayud ang pagpangamuyo, importante kaayo nga ang mama ug papa makit-an sa mga anak nga sila gaampo. Hinaot nga nakit-an mo mga inahan o amahan nga niya karon dinhi nga kamo gaampo. Usa kay gayon ni ana natong mga miaging tuig dugay na tingali mga 6 years ago ako ning giistorya didto sa Look Plaridel. Nya nangutana ko sa mga servers, mga altar servers kay diri man gito sila sa atubangan. O kung gipangutana, nakit-an ba ninyo ang inyong mamag papa nga gaampo? Ug do na gyud bata nga ningon. Naglingo-lingo. Nga wa din siya kakita nga iyang magpapa nga gaampo. Mo na nga hinaot mga ginikanan. Dili ingon nga nagpagarbo mo, pero importante kaayo nga kamo mao ang modelo sa pag-ampo. Kay importante magayo hinumduman gyud din nato. Ang pag-ampo mao kusog nato nga espiritual. Kung wala mao ni gahatag nato gahom nga magpadayon ta nga magtinabangay. Asawag bana magtinabangay, asawag bana magistoryahanay, asawag bana aduna gayoy koneksyon sa usag-usa. Munang importante gyud kaayo ang pag-ampo. Kung ang pag-ampo wala dinha sa panimalay, samok ang maong panimalay. Kung ang pag-ampo gihikaw tungod kay walay leadership sa mga ginikanan, ang pag-ampo dili gyud maayo ang dagan sa panimalay. Mao na nga importante gyud kaayo nga ang mga ginikanan modelo sa pag-ampo. Ipahunong gyud na kanang mga gadgets, kanang mga cellphone, doon na gyud may panahon nga mag-ampo gyud. Ihunong gyud. Doon na gyud panahon nga mag-ampo ang amahan, inahan ug ang mga anak. Bawan bitaw nga kining ako yung aghaton nga dinha sa panimalay doon na gyud mo'y altar kana bitong mag-blessing kog balay nga mangutana ko asa ba ang inyong altar? Uy magkabuang og kuha sa baol, uy magkabuang og kuha sa kining ilang busag gamay lang gamay nga kining pusistor kay ilang butangan og altar wala gyud sa hunahuna wala gyud pero naay butanganan sa frigider, naay butanganan sa TV, pero ang butanganan asa mag-ampo ang banay wala mo na nga bisag unsa ka gamay sa panimalay
kinahanglan dunay suok diin ato nga ibutang ang gamayng altar, diin magampo ang mama, papa o gingon man usab ang mga anak. Mao kini nga akong hangyo labi na sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador nga tao nga maampuon, tao nga ehemplo sa koneksyon ngadto sa Ginoo, tao nga mo trabaho sa dili pa mo trabaho anaa gayud ang iyang pagpangamuyo. Mga igsoon, daghan usab kanato karon ang nagantos, dili lang ang mga mag-uuma tungod kay kining mahal kayo ang mga palaliton nga usahay maluoy tas mga mag-uuma no kay kanabitong kanabang ay pumughangyo og maayo oy kanabitong na mamaligya in town nga hangyoon gyud yung maayo kanang luoy po kana stan kaayo kanang og na kay kwarta labi na dato ka tagihatag lang gud pila rugoy kuana na ginansera siya 20 pesos 50 pesos sinana kanang ayaw hangyo ag maayo kay sus mapagba sa init in taon ang mag-uuma nya wala kayo abot nga makuha nya inig baligya hangyoon pagyug maayo muna nga kung ikaw tubig-tubigan ala paghangyo og kuan tagay lang guna nya iampo nga kanang kay the more you give the more blessings you receive pero kana alang lamang sa mga tao nga adunay pagtuo. Ako miingon nga ang mga mag-uuma gaantos pero kita usab karon gaantos mga ganikanan nga naningkamot para sa pamilya. Mag-uuma og mga mangingisda nga naglisod sa panginabuhi. Trabahante nga gikapoy apan gamay ra og kita. Mga tao nga nagantos sa problema og mga kabalaka. Usahay mura kitag mawad-an sa paglaom apan ang saad ni Hesus mao kini. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Dili pasabot nga mawagtang dayon ang mga problema apan ang Dios maghatag og kusog, paglaom og panalangin taliwala sa atong pagpangbudlay. Ang kinabuhi ni San Isidro Labrador nagpahinumdum usab nga ang pagkabalaan dili para lamang sa pari o madre. Ang matag tao mamahimong balaan pinaagi sa matinud-anong trabaho, pagampo o gugma sa isig katao. Muna nga atong iampo ang atong gobyerno kay naghisgot man gyud ta sa pagampo. Atong iampo ang atong gobyerno karon. Magsigig hatag og ako dili ko I am not against kanang giving sa kining sa nga na kanang ayuda. Sige hatag og ayuda. Nganon di man mo hatag og trabaho. Kay ang trabaho gud permanente. Ang ayuda di pwede man nagwadon. Muna nga maayo dunay ayuda pero kung magsigig hatag og ayuda di man na maayo. Muna ang gobyerno nato ron unsa naman ron ang dollar 61 and 64 kada bitaw ang exchange rate 61 pesos .64 centavos. Ya ni dako na pug kaayo ang inflation ipasabot nga mamahal gyud ang palaliton. Mao na nga atong sama po ng atong gud nga panggobyerno sa national government di man magtinarong katulang didto sa kining Senado ang presidente dugay gyud kanihatag og statement kini kung kinahanglan man gyud nga dunay point man ba kun ang presidente dili gali mohatag og kining categorical statement about the event kuyaw jud kaayo kinahanglan gyud nga naabag hatag gyud ba nga ningon mapud siya nga wala nako gipaadto ang NBI nga tuwa man sa sulod ang NBI kisa may namakak-ani ang NBI nga tuwa sa sulod o ang presidente nga nagsulti nga wala siya moingon nga adto NBI aron dakpon si Bato. Ako I am not against nga dakpon si Bato pero kinahanglan dili kini ipaagi sa ICC. Ngano man ang ato nga mga kining mga national heroes nagpakamatay. Unya karon dunay interference sa lain nga pundok. Unya mutuo lang ta. Dili na maayo oy. Dili na maayo. We are no longer a sovereign country if that is the case. Ang sovereignty nato kinahanglan atong panalipdan. Kinahanglan nga ato yun nga kining
ato yung amumahon. Tralitan ron ikaw kapitan diri sa barangay. Nya doon laing kapitan nga magsigig ani-ani dinhi, nya manghatag og ayuda. Oh, anong mo ari mo di ka masuko ikay kapitan nga wa ka kahibalo, interference man na. Mao po na ang gihimo sa ICC. Dakpa si bato pero kinahanglan nga kini siya dadon sa hukmanan sa Pilipinas. Dili kay dadon dito sa lain nga hukmanan, di man na maayo. Sorry if you cannot understand me, but I am talking about the sovereignty of the Philippines. Dili na pwede nga kining hinumdumi nga ang Pilipinas mao'y una nga demokrasya dinhi sa Asia. Natukod ni adtong January 23, 1899 sa diya nga gihatag ang Malolos Constitution. Wala pa ang Japan, wala pa sila. Kita mo'y nag-una. Pero kita na hinuon karon ang samok kaayo nga nasyon. Kinitungod kay political will sa ato gyud nga leader. Importante gyud na kaayo. Adi man ko mudagan man ko. Di man ko magpapili. Pabili lang ko sa akong pagka-obispo. Pero naghatag lang ko sa akong sugyot. Nga importante kaayo nga dunag yoy man. Kana bang presidente nga dunag yoy dili ba ta libog-libogon? Nana, muna nga importante kaayo nga doon natay presidente nga doon naging political will. Busa sa atong kapistahan karon ni San Isidro Labrador, atong iampo ang atong nasod kay siya gahatag man atong panig-ingnan sa pag-ampo, pangamuyo. Atong iampo ang mga mag-uuma ug mga trabahante. Atong pasalamatan ang Dios sa mga bunga sa yuta nga bisan karon ting-init, pero doon nagyapo yung mga gabi. Sa piyesta gali, alam mo sige hatag sobre, malipay po tingaling padikura, pero dala po mo ganang mga utanon, uy, kining, kuhan man na, sa Isidro Labrador god, ya, human, kining, wag yun tayo ikahalad nga, kining mga lagot mo, nuguban pa, iyawat nga doon na po ko'y madala nga kamuti kahoy na. Pero kuan, lisod yung guys tanan. Dili ako binuang, dili ako komedya. Tininuod ning ako. Busa, inisulod nga piyesta, pag kuan yun mo, dili lang puro sobre. Kuan po na po yung mga, kuan, hala mo dag kamunggay, kay pwede man ang kamunggay dito. Pero kung mga kamuti, mga uban pa, inana, mayon po na, ay mo ama pag kumingon nga tagsakasakong kamuti inyong dadon bisag duha ka buok pila kay na 20 mo ka buok magdamog duha ka buok usa ka sako na pud na. Busa atong iampo ang mga mag-uuma atong paningkamutan nga mamahimong matinumanon ang ato mamahimong matinumanon kita sa mga pagtinabangay sa usag-usa. Unya ako gyud nga iampo po nako nga mahuman gyud ning atong simbahan. Unya hinaot nga kining aduna na po idala na ron malapos-lapos na maadto to didto. Unya ato pong paningkamutan nga makahimo na po niya mo rectory or kumbento nya ato ning tabangan gihapon pinagi tingali sa pangitagtabang sa mga pari o mga sa church in need o uban pa. Pero magtinabangay gyud ta. Magtinabangay ta aron kini makita ang mga buhat nato dinhi. Nindot naman ni kaayo pero dili ta kontento pa. Kinahanglan yun nga kining mahuman yun ni ang atong simbahan. Unya ato pong iampo ang panagtigom sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Moabot ang mga obispo karong July 3 to 10, 2026. Ug adto sila sa mupuyo sa Amurap. O ako lang ipaklaro nga dito sa Amurap, ang mga obispo mobayad sa kining accommodation. Ako lang giklaro kay doon na may uban gud nga mingon nga mga obispo mo ride on lang sa free. Dili ang mga obispo mobayad mo sakripisyo. Mao na nga para ni adtong mga kontra tingali o kanang unsa ba din na para sa mga balibuon og dila og mga bagibian og baba ato ning isilsil sa inyong alimpatakan nga ang mga obispo mobayad sa Amurap discounted tingali
pero mubayad yun, dili free. Unya, ato pong hinumduman nga ang mga obispo muhimo sa magmisa dinhi sa kining Oroqueta City sa simbahan karon nga kining Hulyo 9 sa alas 5 sa hapon. Muna nga talagsaon gyud kay pahitabo. Almost 100 bishops will visit here in the Archdiocese of Ozamis. Ug ma-repeat babaka ni ug usa kini ka maanindot nga panghitabo sa Archdiocese ug ako sayod nga duna gyud panalangin nga moabot sa ato nga Archdiocese sanglit kita usab gasaulog sa ika-75 katuig nga pagka-lokal nga simbahan. Muna nga atong dawaton ang moabot ang mga obispo mga July 3 magmisa sa cathedral sa hapon sa alas 5, sa July 4 adto sa kining Tangub City alas 5 sa hapon ang misa, sa July 5 adto sa Banyadero alas 5 gyapon ang misa, sa Pizza Say sa Hulyo adto sa Clarin, unya sa Pizza City ang misa sa hapon alas 5 gyapon adto sa Jimenez, o sa Pizza 8 ang misa adto sa pang misa sa Cathedral adto ang misa sa Cathedral sa Pizza 8 tungod kay mao kana ang canonical coronation sa Birhen sa Kuta. Unya muanha dinha ang nunsyo moabot dinha dinhi sa atong Archdiocese. Unya siya ang mumisa sa Hulyo 8 unya dunay canonical coronation sa ato nga Birhen sa Kuta. Tagagsauning panghitabo muna nga kining kita nag-out naman ning atong kinabuhi nya kung edad kag 70 unsa pa na paningkamot nga makaadto ka balag kay di ta kakitag daghang obispo, di ta kakitag nunsyo. Muna nga atong paningkamutan gyud sa Pizza 8 kining or kundi dili sa Pizza 9 adto ta sa kining sa Holy Rosary Parish diri sa kining Oroqueta. Hangyoon gyud ta mo ha sa Pizza 9. Kuan jud kay ni usa ka talagsaon og dili gini ninyo mahimo muratag kanabitang we miss the greatest opportunity in our life. Muranag sa bata pa ko sa 1964 nakadungog ko kay 400 years of Christianity in the Philippines. Nangutana ko sa kong mama, unsa ron saba man kayo ang mga tao kay nagpadulong dito sa Templete, dito sa Lahog 1964. Ya, nabalik ba to? Wala na. Natiguang na lang ko. Ako kakita nga nagdito pa day ang kanang Lahog sa una mao man na ang gibuhatan nga Templete dito ang gihimo ang kining kasaulugan sa 400 years of Christianity in the Philippines. 1964 nya dito ang tingali si Cardinal Rabato Rosales basta wa ko kakita kay gamay pamangko pero nangutan ako sa akong mama pod wa pod mo adto pastilan motong namatay na lang hinuon wa siya kaadto noon sa Templete kay wala naman mo na nga kamo nga mga kitang mga tiguang na adto ta dito adto niya sa Pizza 9 dili gini ninyo Pizza 9 sa Hulyo dili gali mo basag arthritis mo paningkamot gyud nga mo balagi sa maglison mo lakaw paningkamot samtang buhi pa paningkamot dilpin lakaw gyud kay kun naminaw nila drama sa paningkamot dilpin ha ginhawa dilpin maningkamot gyud ta nga maka-attend ta niya ng maong selebrasyon kamo pod nga mga batan-on kay it is once in our lifetime nga moani ang mga obispo pero nindot yun nga mahuman yun ni ang atong simbahan. Nindot yun nga kining masimintuan yun ni ang atong simbahan. Hinaot nga sa sunod, inigbalik na ko diri, simentado na ang ato nga simbahan. Unya mobarog na po diri sa Luyo ang ato nga rectory o inyong tawagong kumbento. Ang kumbento para sa madre, ang rectory para sa mga pari. Pero mao inyong naandan nga kumbento, atong ibutang ang kumbento unya ug atong tabangan. Ato gining humanon tungod kay usa kini kapamaagi din atong ikapakita
ang ato nga lig-on nga pagtuo ug atong gipakita nga kita mihimo sa sakripisyo tungod og alang sa atong pagtuo. Natong tanan, malipayong piyesta. Viva San Isidro Labrador! Viva San Isidro Labrador! Viva San Isidro Labrador! Atong pakpakan ng Ginoo ug ang atong patron San Isidro Labrador. Manindog palihog. Gipahinumduman kita ni Hesus nga atong kasubo mausab may gugmaong amahan ang imong anak misaad nga bisan unsa ang among pangayoon diha sa iyang ngalan imong ihatag aron mahingpit ang among kalipay uban ang dako nga pagsalig sa imong gugma kami karon mo maningkamot nga among iampo ang among tagsa-tagsa ka intensyon ug sa matag pangamuyo ang among tubag among awiton. Alang sa atong Santo Papa nga si Papa Leo XIV, sa atong Arsobispo nga si Martin Humuad, ug sa tanang nangulo sa simbahan nga padayon silang lamdagan sa Espiritu Santo aron ilang magiyahan ang imong panon diha sa dalan sa pagtuo o pagsalig kanimo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong lokal nga pagamhanan nga magpadayon ilang hanop nga maayong espiritu sa pagpakipangayo sa uban sa simbahan aron ang atong hiniusang pagningkamot magbunga og dugang kaayuhan, hustisya ug kalinaw alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Samtang aniya kami sa tibok tuig nga kasulugan sa Diamond Jubilee, isip lokal nga simbahan sa Ozamis, hinaot nga ligunon kami sa among komunyon, aktibong makiglambigit sa among mga kalihukan, ug makugihon sa pagpanaplag sa misyon nga imong gisingon, O Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mamakasaysayong ika-132nd nga si BCP, Plenary Assembly din sa atong Archdiocese, karong Hulyo 3 hangtod 10. Ang ibubuon ta sa Dios nga abunda nga grasya aron magpalampuson gayud kining panagkatigom sa atong mga kaobispuhan ug magbilin kining layom nga kabasik panagiusa og bag-ong paglaom sa tibok simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga magtapok karon nga nangayo unta kami kanimo dili lamang sa mga butang nga material kundi sa grasya sa kinabuhing dayon ug sa mga butang nga magpahingpit sa among kalipay diha kanimo. Magampo kita sa Ginoo. Sa atong mga igsuon nga mitaliwan na niining kinabuhia nga makaambit na unta sila sa hingpit nga kalipay dito sa imong gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo.
giampo nga mas mulawon pa atong pagtuo, muhimo kita sakripisyo aron mahuman kini atong simbahan. Nga unta anaa ang pagsigalutay, ang paghigugmaay, hinaot na kini mubunga o mga maayong bunga. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Ginoong Dios, nasayod ka sa among mga panginahanglan sa wala pa kami mangayo. Pamatia kini among mga pag-ampo, ihatag ka namo ang tinuod nga kalipay. Panalangini ang katawhan sa Villaflor ug ang tanan nga mga sakop niini parokya. Hatagi sila sa mayong paglawas o panalangini sa kanunay aron sila makahimo sa ilang obligasyon o mga butang na ayaw nilang buhaton. Kini tanan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog, maglingkod, ug atong andamon ang atong mga kasa.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawato nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya nga santos nga simbahan. Makagagahom nga Dios, itugot nga ngamong ubos nga halad, makapahimuot unta kanimo alang sa kadungganan sa imong mga santos sa among pagsaulog sa kapistahan ni San Isidro Labrador ug makahinlo unta sa among kalag ug lawas kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, labi na sa kinabuhi ni San Isidro Labrador, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi. Managan kami nga madaugon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos nga ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayog pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningtahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawak sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, manaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kali'i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios. Uban ni San Jose, yang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug hinaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ang harian, ang gahom ug ang himaya, ang Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostolos, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Huwag tanawa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hantod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Hanausap kanimo. Ipakita ang timaan sa panag-inig sa unay, ang panagdait manaa kaninyo. Peace. Oh, happy fiesta. Happy fiesta. Happy fiesta. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ikaw nga gahinulsol sa imong mga sala, o angayan ikaw nga mukalawat kaniya nining bangkete. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, apani pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato lang sa kinabuhing dayon. Amen.
Palihog manindog. Magampo kita, O Ginoo, sa adlaw na tawhan diha sa langit sa imong mga santos. Midawat kami sa imong sakramento, pinagi sa imong grasya, gilibutan kami karon sa daghang mga kaayuhan. Hinauton ta magdala kini kanamo, nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa paggubatan. Panalipdi kami ibatok sa mga panlimbo o pagsulay sa yawa. Mapaubsanon kami nagahangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasunduluhan sa langit, kapinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlot sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga nagalibot-libot sa kalibutan, aron sa pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pagampo kang San Isidro Labrador. O Dios, dalaygon namong amahan, kami mapasalamaton sa imong paghatag namo kang San Isidro Labrador, among patron isip among ehemplo sa kabalaan. Hinaot nga among makatunan ug mapuy-an ang iyang simple nga pagkinabuhi, pagkamaampuon ug pagkamatinud-anon sa iyang tahas, sa iyang pagkaton sa kinabuhi sa imong butong anak nga si Jesus. Amo usabon ta kining makatunan aron kami mabalaan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat. Sa ngalan sa San Isidro Labrador Parish ug sa tanang katawhan sa parokya, among ipadayag ang among kinasing-kasing nga pagpasalamat sa atong Mass Presider, si Most Reverend Martin E. Sumuwad. Tungod sa iyang presensya o pagdumala sa atong Solemn Pontifical Mass, isip kabahin sa kapistahan ni San Isidro Labrador. Daghang salamat usab sa tanang mga kaparian nga mitambong og nakig-uban kanamo nining malipayon og balaang kasaulugan. Ang inyong pag-amuma, pag-ampo ug pagpangaliya dakong inspirasyon alang sa among komunidad ug pagpadayon sa pagtuog pag-alagad sa Ginoo. Usab among pagpasalamat sa tanang mga sponsors, benefactors, parish workers, volunteers, choir members, ministries, ug mga debutong misuporta aron mahimong malinawon ug malampuson ang atong kasaulugan. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan pinagi sa pag-ampo ug panabang ni San Isidro Labrador. Viva San Isidro Labrador! Viva! Ikaduha na akong pagpasalamat sa atong Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuan dinhi atong Bishop. Bishop, salamat sa pagkatao kay Gayonan. Usab akong ipaila sa inyo ha, sa mas akong giingon, mas maayo nga maila ninyo gyud ang atong mga kaparian. Una, ang atong Vicar General, ang Kuraparoko sa Holy Rosary Parish, Monsignor Maximino Naron Jr. Ang iyang kaabag, si Reverend Father Danny Rodinas. O ang iyang pong igagaw nga anaa, Parochial Vicar sa St. John the Baptist Jimenez, si Reverend Father Romel Rodinas. Ang iyang tapad, ang hero karong adlaw, ulay lain atong silingan sa Talaeron Holy Cross Parish, Parish Priest sa Talaeron, Reverendo Padre Yii Abalde. Kapadi Father Yii, si Father Mario Magkanam, ang Parochial Vicar sa Katedral. O ang Kuraparoko sa Mission Station sa inahan sa Kanunayng Panabang, Katipunan, Sinakaban, Reverend Father Edward Tabada. O sa mga Parochial Vicar po sa Katedral, ang bago lang na ordinahan o kaniadto na assign sa Holy Rosary Parish, Reverendo Padre Kelly James Puyod. Pangigsuon, silingan na po nato si Reverendo Padre Jestoni Gonzaga, ang Kuraparoko sa San Nicolas de Tolentino Parish sa Plaridel.
Ang atong silingan jud po gihapon sa Macalibre Alto, Holy Rosary Parish Priest Reverend Father Ernest Kulanag. Ato pod nga igsuon din hino sa niaging tuig nakanubina misa siya pero karon wala kay naay adto ang seminar na-assign karon sa St. Mary's Theologate sa Reverend Father Quincy Jones Unduna. Dinhi sa pikas nga bahin ang Coraparuco sa St. John the Baptist Parish Jimenez sa Reverend Father Rolly Lagada. Ang iyang tapad si Reverend Father Emmanuel Pujutan, ang Coraparuco sa St. Vincent Ferrer Parish, Bonifacio. Ang tapad nga ni Father Eman, si Reverend Father Dexter Banuelos, usa sa mga nubinamisa nato din Parochial Vicar sa St. Michael Parish, Tanggob City. O atong silingan po, Ulra sa Look Plaridel, Holy Cross Parish, Look Plaridel, Reverend Father Henry Reville. Usa sa mga anak sa Orketa, no? Usa pod sa mga binamisa nato si Reverend Father Seminar Pangilinan nga mo in charge sa cemetery, sa bookstore o sa ato ang kaning Prime Star, no? Ana nga bisita mo sa bookstore ha. Dahil dito na mo pamalit, ay na mo anang order dito sa Ozamis, natapado na sa katedral. Ipadod sermi mo yung nagkuhan, anak. Dahil ang Coraparuco, rector sa Immaculate Conception Cathedral Parish, walay lain sa Reverendo Padre Lani Sereno. Nagpaptakan. Ako po na-acknowledge ang presensya ni Dr. Rosa Lantaka, uban ni Dr. Ray Gumisag, o ni Ma'am Ajin. Asa man to sila na dito sa likod, no, sa ACE School ato bakpakan. Asab ang presensya pod sa ato ang pulpito sa kahanginan the XDD o ba nato karon si Sir Manny Manuel Ronquillo Jr. Sa tanan, ora gula naman ko inalimtan siguro. Ang mga seminarians po na nato diri no. Salamat kayo. Asa man to sila? Nakita ko ni Benny ganiha sa mga seminarians nga present karon. Welcome and salamat sa pag-anhi. Og ato day coming reverendo no, deacon puhon, wala pa may schedule. So puhon lang sa si seminarian Mark Ben Sereno mo ini assist ni Bishop. No. Mo ni hatag po the seminar sa lectors, di ba? Kabantay mo si Mark Ben. So ato siyang pakpakag otro. Sa tanan nga nahimo nga ana bang nalambigit sa pagpangandam sa ato ang simbahan, sa mga nobina misa, sa tanan nga mga kapilya president, GSK leaders, lay ministers, no? Salamat kaayo din yung tanan sa choirs, altar servers, sa tanan-tanan nga mga manggihatagon dinhi sa Villa Flor, daghan kaayong salamat din yung tanan. Pagpakpakan ang Ginoo. Og sa katapusan, mga igsoon akong parokyano dinhi sa Villa Flor, kini nga simbahan atong hinumduman, dili gyud ni makita nato kung ingon ani karon kung wala ang panabang sa atong mga pari. Labi na ni Archbishop. Mana nga isip pagpasalamat kanila ato silang iampo kanunay ulabaw sa tanan ato silang iampo sa Ginoo nga mas grasyahan pa sila aron magrasyahan pud ta. Bitaw bisap salamat kayo mga igsoong kaparian no, dili lang ni kana bang accomplishment sa mga parokyano but kanatong mga kaparian nila Ben na Archbishop kay sa pagkamanggihatagon at bakpakan ng tanan. Salamat sa tanan. Congratulations. Sa pagpangaon nato, natay giandam nga pagkaon dinhi sa kilid no. Alang sa mga parokyano nya ang atong mga bisita labi na ni Archbishop ato lang sila sa ato ang hall nga inato gid pod kayo. So akong hangyo arenta mo pila makakaon na lagi tanan dayon i-prioritize lang nato silang Archbishop kay talagsa man sila makaanhi diri sa tua no. Na hinaot nya makasabot ang tanan dayon ayaw mo kalimot og simba ugma ha basin
Gamay ra kay manimba ugma kay pista na ra ba, no? So simba gihapon. Ha, salamat og happy pesta kanatong tanan. Bida San Isidro Labrador. Padayon jud ta nga magtinabangay kay kining usa ni kung mahuman ni dili man ni dungog lang sa katauhan kun dili paghatag man ni o kini bitang paghatag o pagyukbo respeto sa atong Ginoo labi na sa atong pagtuo mo na nga ato yung paningkamutan nga mahuman gyud ni inana mo na nga dunay niya tay mga pamaagi pod mo suggest ta unsaon pero una sa tanan pasalamat yung ko ninyo. Kay bisan kay ang uskagatos gikan gyud nas uskadako. Muna nga pinagi sa itong pagtabang mo mahuman ra gyud ni. Siya ro 20 ka tuig di mahuman basta atong paningkamutan. Palihog manindog. Ato pong pasalamatan ang atong padikura si Father Andel Jan Baran ato po siyang pakpakan. Ang Ginoo manaa ninyo manaos ka kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang santos nga misa, dado nato ang gugmag kaluoy sa Dios. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Hallelujah, hallelujah. Happy Fiesta na tong tanan. Viva San Isidro Labrador! Viva! Mayong Fiesta na tong tanan. Ika